tulong tayo basit. Nakasutin data ako na eh. Narod. Sili. Mas na nga kausawan ka bagoong. Sito na ikot mali. Sibuyas. Yung tarong sida. Ayos. Pati sili na. Paborito ni Mama Jean na rin. Pigsang agaw mo po ya. Bilis. Bilis mo po eh. Yan, ulam natin. Tinag ka. Ang kamatinag. Pabalindi ka di sili, narantan. Lasang na. Ito sili. Laso na. Mas di laso na nga may tuno. Pampatangken. Pampatangken. Dimasen. Ito kayo. Pampatangken ah. Ayos. Konting kembot na lang yan, ayos na. Kunin natin yung iba. Hirap pag na-overcook yan eh. Ayos. Sibuyas. Da. Ano. Go. Nalo. Ito dyan.
Ayos. Iihaw-ihaw ako dito sa backyard. Ano, isda, talong, konting karne. Wala na yung balong niya, tanggal na. Lupa. Ihaw.
Tipid-tipid muna tayo. Ay, umasidan. Tuno tayo dito yung isa. Sida. Sili. Tarong. Sili na. Paborito ni Mama Jane. Sili. Paksutin ka ba sila to? Ang tarong ko ito. Ay, importante sili. Tipid-tipid muna tayo. Gandang buhay Ilocano. Yang rod, anos Sili, kinsida. Hindi po di karayan. Ay, karayan dyan. Ay, hindi aso dyan. Roy Boy. Nagsanan din natin kuwatan. Garden may kiniyangkan. Hindi mo sibuyas pa ini. Ano saan pati sibuyas. Pati sibuyas. Ngalong-ngalon tayo na. Nangarod. Oops. Ganun siguro natin. Pati sibuyas. Ngalong-ngalon tayo. Sa mga ngalong-ngal. Ngalong-ngalon. Mabalin natin tarungan. Ngalong-ngalon. Tarong. Kasi ba importante. Sili. Saan tayo Nangarod. Anos lang. Anos. Dapat tag price na binting. Kaya mo na yan. Nangarod. Ganos tayo ti baryo. Oy, baryo amlang. Baryo amlang. Ano lagi sa bahan? Biyag pilo ka kuan. Pati siba, pati lasuna, si daon tayo Nangarod, biyag dito, narigat, dito baryo. Tarong, naimas. Dapat sili na Sili. Ayos. Nangarod. Ano sana? Biyag ti Ilocano. Biyag ti Ilocano. Anos. Robbie Boy. Diba? Yes, kamo. Biyag ti Ilocano. Biyag ti Ilocano. Sili, lasuna, sida, tuno. Basta. Tama ba nga karne? Ano na iti karne? Matiti prito dapat ituno. Sibuyas tayo sibuyas. Iti karne may nasisiyat na may tuno. May high blood. Anos dapat sili na niya. Biyag ti Ilocano dito Apo. Ito yung baryo amlang. Ay kaya dito yung baryo amlang. Bayabas. Ay kwa. Saging. Naman ko pinagpapastor man tinwangan. Ang pastor tinwang nun dama. Pastor tayo ginwang. Basta biyag. At isida tayo. Okay? Anos-anosan tayo Nangarod. Anos Sili, lasuna, sida. Karne, natin isang price na makarong. Loko ka. Karong. Sida kaya sa nangarod. Okay? Ayos. Anos kakabsat.
La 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 la. La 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 la. Ayos. Panalo. Huwag kang mahulog, huwag kang mahulog. Ah, Roy. Whoops! Oops, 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 oops. Huwag kang mahulog, huwag kang mahulog. Oo. Muntik na. Ayos, malapit na.